Guys, nagmatamig sayo kay magkuan baboy pero wala pa man may kuan, kay ngit-ngit pa man. Ako kauban og ka-cellphone sa. Kuman ani inom sa tag kape. Kita niyo na guys, ano? Baboy, panglitson. Kaysa may palit og baboy, operator kay ni. Doawal na niyo si Ma'am Rika. Shout out day ko sa mga natulog pa diya pag mata na mo. Igo. Sayo tag panglimpyo. Ay. Ano sayo puta mahuman? Patong mo kadiha. Ha? Asa mo diha? Tara, manglimpyo ta. Amo ning pangyaban og tubig ning mga ilimnanan sa mga baboy, guys. So tanawang buhat mo guys. Gan pa gani gabi-gabi pa gani kanang ngit-ngit pa ba. Mong gisayo kay para sayo pud mi mahuman aron sayo mo mi relax ba. Mani among buhat guys. So tangan og tubig ang kuan sa baboy kay para di sila mahutdan. Mo ni nindot kay nga trabaho guys. Tawa ninyo guys. So adto na mi guys. Okay, mo na po na lain na pong butangan pong balde guys. So makita nyo na guys, lain na pong butangan nga balde. Daghan mo guni siyang balde guys. Among butangan na mo duat, among tabangan ng isa ka balde para kay ngit mo man murag wal ba sakon pag langay-langay mo ni guys, mo ni among buhat diri among butangan og tubig ning mga ilip-ilim na sa mga balde sa mga baboy. Diri makita nyo na guys. Lakad-lakad lang, padulong na pod. Kana akong kauban guys, yang dungagan ang tubig kay kulang man di ay sa kabalde ang kulang, pero tunga ra di ay ang balde. Wala ka kuan ba wala ka kapuno mang gudayon sa among ibutang namo ganina. Mo ni among luya mo kayo. Luya kani mo dong. Sabay away mo dong. Bulan lang sa toro na. Ay, ma'am. Ay, pwede ba ipag-picture sa'yo, ma'am? For friend, magunta sa Facebook, ma'am. Or kailan ko si mo, Angel, ma'am, no? Ay, okay lang, mag-ipag-picture, ma'am. Isa lang at picture. so nang video ha? Sige, thank you. Picture ako no, yung video. Muli. Na parang ubay. Babangyan sa pananang mo. Kapong, dahil. Bye, Gikilig.